Kumusta ka mo? Yan sa minyong alagad si Kanginan from Barilio Morales and then may partner Morales and then may partner gapon ako diri si Randy Tayad. Kumusta ka mo tanan na pamati karon? Asap kita ha, always say a prayer. Okay, bueno kisunan. Ang atong suwatan po karon atong hatagan ug pagtagan no. Pinada kinis usa ka babay nga magpatawag lang sa ngan nga lady. Kini gibawatan udo sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Lady. Kini akong problema, bahin sa akong ugangan ba? Nga ambot inahan man unta ni siya. Pero araw niyo kyung masabda ng akong sugilanon, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. I've been in love so many times, thought I knew the score. But now you've treated me so wrong, I can't take it anymore. And it looks like I'm never gonna fall in love. Fall in love. I'm never gonna fall in love. I meant it to fall in love again. All those things I heard about you, I thought they were only lies. But when I caught you in his arms, I just broke down and cried. And it looks like I'm never gonna fall in love again. Ay, Kanta mo gaya. Masig maunsa na itong baby nga naasi mo sa bakka, ha? ay, don't worry. Everything is under control. Ang ako ba, basta masabrahan ni Muglihok, maunsa niya ng bata no limtiya. Ay, wala lagi problema. Ikaw, no? Sobra kay ka pa OA, uy. Ay, natural kay first baby ko na ako. Pinanggak na ako. Oh, ako di ay, labaw na ko yung, pero sobra na sa kinang imo eh. Unsa man di lang ko nimo palihok-lihok ko ni ay. Ang day, basta maunsa niya ng baby. Mulima na ko ng kabuhan ng tiyan. Sabak ka diha eh, mahadlo kag maunsa kung tiyan. Unya ini paggabi eh, sigihan mo dumbol. Hindi ba hangin? Ne. Grabe sa rin. Sa ko sige dumbol ko. Okay, di ay pon yung mabisag na ko ng atong tiyan. Imo pamantang jerjeron. Oh. Unya nagbuo kang di na madumbulan ang imong hakpat. Sabak ka daw eh. Laki, sabak ko diha ay mauwaw di ka. Bantay bitaw ha, wa kay dogrong gabi ha. Hindi mo ko ni mapadugon ko no day. Aro di mo na sa kung dumbulon, gusto ko sad ka ha. Ay dumbol ron. Unya, sa mo dumbulan yun. Adto na idumbol sa pultahan po yung. Bunga ko tay. Sabak ka dali tayo eh. Sa pultahan yun. Unya magkuba ng pultahan. Ha? Ako pa ibasangin lang niya. Kakidor. Uy, Mams, ikaw ba din eh? Unsa man ka punyong? Wala ka magkatultol sa ato. Di na lang ka mo pauli. Aron pagsusi kung nagaunsa na may dito sa imong pamilya. Mami, niya na ko yung asawa, ma'am. Ug may umaabot na may anak. O, doon na kay anak. Doon na inahan ang imong anak pero wa kay asawa. Sa'yo ba tayo pasabot, mi? Kanang babae nga imong gikatipon, inahan lang siya. Pero dili ni mo asawa. Nga naman, kasado mo? Ay, pag binugo po niyong, ha? Pauli sa ato. Dili, ma'am. Dili ko biyahan ng akong pamilya. Sila na akong pamilya ron. Kasado man ni o dili, may anak na mi. Ug sila ang akong pamilya, ma'am. Punyong! Ay, dinidayos mami ni mo? Uday, kung gusto niyang kuhaon, ako ba? Gusto niya papulion ko, pero di siya magkahilabot na to. Kamu nga akong pamilya na eh. Salamat ko mauna niyo ha. Ay, tuod ay niya sa tatay. Nagdaog mga saging o kamuti gikan sa bukid. O ba? Ano tatay ni mo? Oo, dali. Ato-atuin. Wala kay duty rondo. Gika na ko may duty tay? Nung? Sinong? Aw, Sa pagtatay na lang. Kay ikaw naman ang bana sa akong anak. Sa ka. Bisan wa pa mo makasal. Pero may anak naman mo. tay? Ay, unya na inyong istorya diha, tay. Kunyong, unya na. Pangaunsa mo, di ana ang lilat ang manok. Wow! Kalami ay. Sige tayo. Mga una ta. Kanang ko an raba ka na dili. Raba ko mong kaog manok. Sabaw rin ako ha. Indamang unod. Samantang ko. Mantuyo sige na lang. Sige na lang. Karaan na kayo na kayo. Karaan na gina. Wala gina impact.
Usam li impaklite. Kanang mayon ko nga kuan mo kuha ko kunod nya madang sabaw. Samot og way kalami. Wa bitaw no. Pindot na. Wa gyud. Wa magkaabot ang akong tatay ug ang inahan ni Punyong. Nahadlo ko adto ug makaabot pa sila kay di ra bagid palupik akong tatay. Musukol na bisag babay ikalalis. Unya nang labay ang mga adlaw ug buwan, umanakay nako. Kadiyot, nana, kadiyot lang. Okay. Nga naman ni. Sakit ako diyan da. Sakit naman ilihok. Mga anak naman tingali ko. Kadiyot sa, oy, nana lagi. Unsay ato? Mao ni bayang ti siya mot nga. Ako din, sir. Nga naman unta, sir. Ikasawa po niyong. Sir. Nga naman unta. Ma'am, subo na mo ipaibaw ni mga. Imong ba na sa punyong ba? Disgrasya? Ha? Ay, lagkakurat kay. Maayo na yung pagkabutang sa pulinarya. Unsa? Punerarya! Punyong! Tungod sa maong hitabo, nakapanganak og ahat, ug may nalanggani kay maayo ra ang bata pagawas. Pero tigid akong hila kay nataw ang akong anak nga wa gyud makakita sa iyang amahan kay unsaon, na disgrasya man, nabangga ang motor nga iyang gisakyan, napasok intawon siya sa truck sa basura. Kay mao may nakadasmag niya. Namatay siya nga baho kayong basura haskang luuya lagi. Unya nang labay ang mga adlaw ug buwan. Tay! Tay Usming! Tay! Oh, kanang ako. Oy, nagsigim ko tawo naghilak. Ambutan niya tay kini. Wa ba ka maglain ang lawas ani isa pa sige panungutan ning bata ka. Aboy, wa ka nang ilante. Wa man tay. Tay, ko sa inyong bata ha kay magpalit og tambal sa pharmacy. Oh, sige, pagdali ha. Ayaw pagdugay. Unsa ato, ma'am? Miss, namoy haplas para sa bata kay nagpurisyo mo gud ang akong anak. Pila edad sa bata, ma'am? Wa pay tuig, miss. Okay. Labing siguro, ma'am, nung nagbutod gud ang tiyan ana sa bata, muna nagsige naghilak. Haplas siya ani, ma'am, ay kaepektibo kaayo ni, maayo ka ni sa haplas para sa mga bata nga nag-edad og 4 anyos paubos, kining IPI Aceite de Manzanilla. IPI Aceite de Manzanilla? Oo, ma'am. Magkasali ka gud ani. Kay mao man gigamit kani ato sa mga nag-unang henerasyon ug hangtod karon. Kay kining IPI Aceite de Manzanilla dili lang gay para kulik, kundi magkahupay gud sa gipati sa bata sama sa butol sa tiyan, sipon ug ubo. Mao nga magkasalig ka gud ani. Uy, ma'am, ikaw malagi ni. Kumusta naman ka? Ay, niagid ko, miss. Kay mapalit og 5 ka buok IPI Aceite de Manzanilla, miss. Nakauyon kay akong anak sa IPI Aceite de Manzanilla. Mao ba, ma'am? Daghan na kaang may gamit an aron, ma'am. Kani ato pa na sa unang mga henerasyon ug hangtod karon, mao na ilang gisalikan. Ay, mao ba? Bibi, sige, mapalit ako 5 ka buok. Magpundo kog daghan anak sa bay. Miss, tagay kog 5 ka buok IPI Aceite de Manzanilla. Mura jud og ginatugan ko sa kalibutan adto gigayuna nga namatay ang akong bana ug ang nakaparat kay ako mo'y gibasol sa iyang inahan. Mao nga hangtod karon wa gyud may maayong buot sa inahan sa akong bana. Unya, Kaluoy sa akong apo, Urbita. Natawo siya nga wa gyud makataon kakita siya nga ma. Pero sa dilanak, bisan og wa siya mahan, maning kamot lang ta nga magpadako nako ug magalira nato sa maayong daan ang bata taon. ay, tay. Dili ko magpakawa sa paglaom. Nahibaw kung dili ko pasagdan sa Ginoo, tay. Ay, tinuod yun na nako Urbita. Pero nga nung wa makamusulti nga nakita din mo atong tigling inahan sa imong bana. Wala lang ko mapahibaw ni mo, tay, oy, kay nahadlok ko nga basig ikaw unyay masunod. Siya masunod. Masunod o katotyo. O si Bakoy. High blood ra ba ka, tay? Basig di niya ka makapukong sa imong kaugalingon ba? Kay usahay ra ba, tay? Mas maldita pa ka sa imong gikaaway nga babae. Ay, maldita. Pagtsur, daliti, oy. Mangunay, mangkaday. Sige tay ha, wala ka sa ako tay, kay mangumpras ako. Kay human ani, mangita ko laing trabaho. Kinahanglan nga maning kamot kito tay. Wa narabas po niyong, nusaon na lang ang among anak. Hala, sige nak. Kung unsa gani, no? Barion tato si tiya mo saling para makatamang-tabang sa pag-atiman sa inyong anak, ha? Total, wa mo to sa trabaho dito. Sige tay, basta kay maning kamot ko. Para sa atong pamilya, ingon man, para gid sa akong anak.
Dahil iti, konsugton lang ko ni Morunday. Isagog madayon, akong ipasira ang tanang simbahan. Ug usara akong pablihan. Para unya sa atong kasal. Ilong diya si Duay, abot-bot mo ay. Ilabaw pa si mong hambog. Huwag ko manghambog na. Tinuod lagi. Ako manghangyo ng tanang mga pari. Nga isira sa nang mga simbahan ninyo. Unya, arita tanan sa usa ka simbahan. Din adto ta magpakasal. Tanang mga pari atong imbitahon para maoy mo kasal nato. Ilong diya si Duay, ikaw no, bidag yun mo ay. Panamin lagod. Wakay sa amin sa inyo. Ay, naamanday. Nga naman po. Katoy mo gisulti ba? So ay ragod, kanang manamin ka. Atubang sa samin, unya sulti adto. Unya tan-awon takon unsa imong makita. Kaya kung sa madi ako magkita na inay. Makita nimo imong butbot, kang milabaw pas imong burit. Si Toyo atong siddo ni mo. Paitag gitay, nanguyab tay. Dah, kaluod, galuod-luod ang panahan. Unsa? Oh, nanguyab ni mo tong tawhana. Ula gitay? Ka-take piece ko niya. Bagag naong. Aw, O siya magtanaw nga katiguang na niya. Yung kumpara ni mo. mao gani akong gidiskatsar, pero gahi ag utay uy. Jaward good ha. Naginahi siya sa iyong ha. Bantay. Naginahi mo lang kay porting gahi atay. Karon ni tawhana ba. Basta makita mi. O ba, balik ito sa bahay no. Aron monguyab ni mo. Ingna ko ha. Kaya ako'y atubang anong tabugok na ko. Kahilas niya. Mas tiguang mo maganda siya naong nako. Basta ang balik to ha. Kita mo yung scattered ba? Ang pahak na sindo eh. Huwag yung palibak eh. Balik na eh. Karon ka. Ako'y atubang ng pahak ka. Let's see the scattered. Maayo kami balik kasi do. Ay, mundo. Ay, bunda ko nga na. Kay mapiang ko. Kining Ming, usa may problema, Ming. Unsa may gianhin mo ha? Nanguyab ka sa kong anak? Dautan ba dahil, Ming, kung magtuman kus bulog sa kong pagbati? Ay, kung bulog-bulog gida ha? Kaya tingali ka. Kailan niya kakinsa ko? Ay, kailangan ko ni mo, Ming. Nakaila kang nasinirsi. Katong robot nga parang lupad kumo. Padong mo. Kaya nga naman dahil, Ming. Mura pa ko sino sinirsi. Sino? Ako tong robot. Kaya mo lupad na ba na yung kumo ko? Di kaigo na mo na. Kaingon kag, mura mag one pants. Kining Ming, wa ko mo anhiaron mga itag-away ni mo, Ming, no? Pero o gusto yung kaming, ako kahangyo nga, pa-insured lang na. Unsa? Unsa tumingingon? Magpa-insured ko? Nga naman ha? Ahente kag insurance company? Dili ko ahente yung insurance, Ming. Pataka ka malang da. Ay unsa lagi gusto nimo? Ikaw sa may gusto mo. O sa mo gusto, magtagay la. Dukon na. So tihan ti kasi do, ha? Wa pa'y tao nga nakapatumba na kus inom, ha? Wala, as in wala. Mo ba? Wes, tingnan natin. Tingni! Uy, naunsa man sila sa tatay Usming o sinoy sito. Nag-inom man ang duha. Ana, pulos naman na nga luro. Awara kinis tatay, oh. Berta yang sukuangan ng uyab na kusnoy sido. Unya, nag-inom na islang duha. Kawagi, klaro ang tatay Usming, uy. Ay, naitaw. Kadiyot lang! Ansay ato? Mayo kay kami ablis pultahan. Dali, sud nga ri. Di na kinahanglan. Di na ko magligoy-ligoy pa. Ni ako kay kuhaon akong apo. Unsa? Bungol ka? Oh. Kuhaon ako ang akong apo. Kung nagtuod ka nga makuha nimo ang bata? May katungod ko nga mukuha sa akong apo. Tungod kay anak sa akong anak. Oh, tinuod. Apuhan ka. Pero mas labaw ang akong katungod nimo kay inahan ko. Og dili ka makasayon-sayon og kuha sa akong anak. Mao ba? Ngano? May kabuhi na ka sa akong apo? Gusto ko lang masiguro nga matagan sa tanan niyang gikinahanglan ng akong apo. Labi na sa pag-eskwela. Ikaw, may mahatag ka bang maayong kaugmaon sa bata? O ha? tinuod. Pobre lang mi. Pero akong ipaniguro nimo nga buhi na kung akong anak. Ha? Mabuhi nga sigag mata. Mo ba'y buot mong ipasabot? Ha? Di ko isugal ang kaugmaon sa kong apo diha nimo. Nalimot ka nga wa kay tarong trabaho. So dapat lang nga alin mo ang bata
kay makahatag mi sa tanan niyang gikinahanglan. Mamatay una ko. Una nimo makuha ang akong anak. Pwes tanawon ta. Pangita lang og maayong abogado ha. Tanaw na to og dili ba na ko magkuha ang akong apo. Oh, unsa? Mao na ako gikahadlukan kay nahibaw ko pulos ngilngig ang ilang abogado kay kwartahan man sila. Unya ako taon bisag abogado pa nga wa makapasar sa bar, maglisod man kukuha, wa gud may kwarta. Mao na akong problema ron. Dili ko gusto nga makuha nila ang akong anak. Mamatay tingali ko kung ilang kuhaon ang akong anak. Mao nga unsaon ko ni siya oy, unsa man og kamo ang pasultihon? Letty. Ate Pres! Okay, ang sendo na to karong adlaw. Kisa to sender, Ate Bam? Kisa to kuan na to. Si Leti. Si Leti. Si Leti taon Ate Pres, napaangkan og kuan katong dato-dato sa darang-arang. Karon nabangga Dayon. man. Nonsa? Nabangga katong iyahang nabana, namatay. Nabangga. Nya pagdangtang mga pilakuan ay mga manguyab-nguyab niya pero palit nga niabot ang ginikanan sa lalaki kay kwaon ang iyahang anak sa lalaki. Apo niya. Apo niya. Ang iyang problema kay di niya ihatag saon na kuno niya. O dili ko da, wa gyud magkakuha niya gikan niya. Bisan pag-apuhan ka. Sa asa pa na lit, Oo. ayaw gyud kadlo ka na Ay, lit. kabalaka. Di gyud na makuha nimo kay na imuha na katungod inahan ka. Inahan man ka. Inahan ka bisag unsaon pa kanila sa way. Bida bubuhi pero sigag bata ana ayaw. Di ayaw na gihatag lit kay bisag asa imo gyud ang right. Isip usa ka inahan. Way makakuha nimo ana. Tinuod na. Bam, unsa imo kasulti dir, bam? Kuna ko masultion, unsa man? Abi mo gulyat, di ba? O sa ganun sa balaod gulyat, ang bata 5 years below ato sa mama. Mama. Ug mo lapas na madako Mapili, na siya na magpili. Mao ba? Okay. Kung ari ka diri sa Lucas 6 ay kadito sa Lucas 12, I'm sorry. Lucas 12 versikulo 53. No? Karon. Luke 12 verse 53. Karon. Ang ugangang babae makigbatok sa iyang binalay. Ang mga binalay makigbatok sa ilang ugangang babae. Kaya dili pa man matawag kung ugangan kulit, kaya wa pa man sila makasal. Unsa man? Naminaw sa maayo ni. Unsa? Uy, bambina. Pero sa dunay ba sa kay Oya, bam. Adto sa bino ko. Dili pa man siya matawag kung ugangan, kaya wa man sila makasal. Pero pananita, kinasal na sila. Panmaulat kaya katong bata, kuhaon niya kay unsengan ini kanang naang Siya lagi ko din mo buhi. ay way kabuhi ko nung karon pananglitan og ihatag niya ang batang babae. So, unsa may ipasuso? So, mudangop siya sa commercial katong gatas. Dili katong Kaya breast. wala kay bawag sa ibuhato niya. Dili katong breastfeeding. Basta kay dili na niya makuha ang bata. Dili niya makakaiga. Dili na magkuha. Inahan man siya. Ang ako magong punto is, ang kanimang kong pag-atiman sa bata, labi nagmasuso pa, dako kay nag-impact sa pagpadako sa bata o kinaiya sa bata gulyat. Dako ka na. Kay nga no, inigsuso sa bata, patutoy nimo sa bata, pung pa nila, ang bata, nagtanaw si mong naong. Nya. Ikaw sad nga mama, nagdungo sa ka sa bata. Tinoda. Batig naon kuno ang bata. Mulingi man inahan. Ma'am, dili ba? Patutoy ba na? Ang arisawa magpatutoy. Ang naong sa inahan aris to. Pero Uy, bisag batasan din hana. Oy, bam, bisag ang bata matutoy. Ang to din di kadako matutoy gyapon na. Undi ero bata. O si taga IFM pa. Undi man. Bitaw. Kasi ako naging doon naman ka na direct communication. Unya pananglitan sa gawas anak. Doon naman ko'y panurtihon gulat nga. Ang gugma sa inahan. Nabitaw niya. Siya, ugangan naman siya. Mother-in-law naman siya sa bata. Pero sa ako nang gingon, bisan karian na sa mga mananap. Tanawan ko niyo sa YouTube. Kanang mga himungaan. Nga doon ay mga piso niya. Mutupan ng mga agila. O di ba ka mga bitin. O di ba ka mga halo. Ayaw niya agila. Mga ilang yung musuko lang inahan. Makigsabong. Oy. Di sukula. Muna nga, ayaw ka bala ka inday, apan, ang imong buhaton nagyod, mausap ang pag-ampo. Kaya ari ka ni Mama Mary, si Mama Mary, gyud mo buwag sing anak nga si Jesus, baby Jesus. Bisa gilansang sa cross, si Mama Mary, tuwag yun sa tubangan pirme. Wag yun siya mabiya. No? Sa ako nang ingon, ano naman ko gitawag gugma sa inahan o kanang sa paglabinag breastfeeding o pagpadako sa bata doon ay kanang breastfeeding nga kanang direct communication kaningon sa Priscilla og magtutoy ko lang bata kung iladug na ang mama mo lingil.
Joke na ha. Oh, joke na. Joke na ha. Alagi, ang punto ni Priscilla, nga mulingay ko no ang mama, o di ba, ang bata may mulingay, karon. Karon. Katong ako gulyat, wa joke ko, kauyon gulyat. Ano ba, pagtutoy mo kayo yang Magsige kong hangad. O di, ilo bata. Salamat ako na, titulo ka na. Doon ako ang paso.